Usa ka tawo nga nagdala og fake nga kwarta nadakpan sa kapulisan. Mga giimprinta nga mga mini nga kwarta nakuha gikan kaniya. Usa ka lalaki nga nanghikap sa mga babae sulod sa jeep ni pasahero gidakop sa kapulisan. Pulis nga gitahasan pagdala sa usa ka negosyante nga drug dependent ngadto sa rehabilitation center gipasakaan og sumbong pagpatay. Bana sa usa ka OFW mireklamo sa OWA nga ang iyang asawa gibulog sa amo niini dito sa Kuwait. Mga bakwit sa Tent City nag-ilog na sa pagkaon. Ang uban nga mga bakwit mireklamo nga dili patas ang pag-apod-apod niini. Mayo nga akong Sugbo, Kabisayan og soban pang mga dapit nga maabot ning atong tulumanon. Ako si Frank Palilong Jr. Ihatod na mo ang mga nag-unang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Bisangkot sa ginukdanay, pagpamusil o pagpangulata ang nahitabong pagpanunggab patay sa usa ka lalaking 35 anyo sa may barangay Dulo Fatima sa iyo ganihang buntag. Ang biktima na suko sa 18 anyos na suspect kay magsigi kinig pamisita sa iyang igagaw nga 17 anyos. Andrea Patenya, Sugindimi. Nihubag ug nagkadugo ang naong niining lalaki human gitabangan og kulata sa mga silingan tungod sa pagpanunggab patay sa igagaw siyang uyab dinhi sa may sitio Carbarex, Barangay Dulho Fatima pasado alas 6 kaganihang buntag. Ang suspect na ilhan nga si Brian Cabase, 18 anyos, taga Danby, Arana sa maong barangay, samtang ang biktimang namatay mao si Fritz Arances, 35 anyos. Unang nagsinukmagay ang duha gawa sa panimay ni Arances sa wa pa nahitabo ang pagpanunggab. Giingong naglalis ang duha kay wa nakauyon si Arances sa kanunayng pagbisita ni Cabase sa iyang 17 anyos nga igagaw. Nasayran nga dugay nang manag-uyab si Cabase ug ang igagaw ni Arances. Gabagay raman to sila diri gawas natuko diri sa sud. Gili na ako sa gawas niya. Awan silang giwang niya ni hawa ni uli akong uyab. Niya ni balik magadana kutsilyo. O gato iyang uyab ni uli. Pag uli di balik gada kutsilyo. Wato ka bantay to gidunggab diha og siya ba day tuyo ato. Nga ni balik siya. So bagay raman to sila. Sipundong-dan. Ayun, nangigi siguro to kay kanang gusto mo igihan mo ng mga igagawa gud ba sa ilang mga igagang babae. Pinangga man nila ilang mga igagang babae. Humandungga ba ni Cabase si Arances, dali kining misiba at maong gigukod kini sa mga silingan ug sa mga kabanay sa biktima. Giingong nakadagan papadung sa San Nicolas Elementary School si Cabase ug milayat sa paril sa tunghaan, dayon tago sa kisame sa usa sa mga balay sa maong dapit. Dihang na corner si Cabase, gitabangan kining kulata ug giingong napusilan pa sa igsuon sa namatay nga si Butch Arances. Daling gidakop si Cabase sa mga sakop sa SWAT ug giangko niini ang pagpanunggab. Big kilon mi. Yang gyud nan. Ito, kulataw ngayo, kabal. Kulataw ngayo to. Bagay mi man. Abi wala na. So pag agin ako na sila kay ang uyar hira mo battery lagi sa cellphone. Yung gyud sa kulata. Pero nadunggab na ko. Gida si Cabase sa Cebu City Medical Center aron matambalan. Gipahibaw sa Homicide Section sa Cebu City Police Office nga duha ang ilang pasakaan og kaso. Si Cabase nga nanunggab ug si Butch Arances kinsa namusil sa suspect. Sila duha ang pasakaan og kaso. Mayon ka na kay namusil mo sa siya gud. Pero mo lagi human namang hitabo gud. Dili na mo bawas mo siguro to. Andrea Patenya, News 5. Patay ang usa sa duha ka managsuong babae nga gipamusil samtang nagsakay og taxi ngadtong Sabado sa may Pier 3 ning Dakbayan sa Sugbo. King Perez, Sugindimi. Udtong tutok nga gipusilsod sa taxi ang duha ka magsuon sa may Pier 3 nga sa pagkutlo ning balita wa pa masayri ang hinungdan.
Gidala sa taxi driver sa Cebu City Medical Center ang mga biktima nga silang Jessa Toraya, 31 anyos, ug Jenny Palar, 30 anyos, mga domestic helpers nga taga Tubigon, Bohol. Dead on arrival si Jenny samtang ana sa luwas nga kahimtang si Jessa kinsa naigo sa iyang bukton. Matod sa taxi driver nga si Eduardo Bontilaw nga kalit nga gidulit sa pagpusilang iyang mga pasahero. Wa kini maigo og ang bana ni Jessa nga ana sa front seat kinsa mikanaog sa taxi ug misugo kaniya nga dado ng mga biktima sa tambalanan. Pag ikatulong buto, upo naman ko din sa punsit kay kay wala ko maghunahon na ba sana ko magpadagan kay naman naguna. Subay sa pagiginabi sa mga pulis kang Jessa, igo lang nilang giubanan si Jenny aron magpatanaw sa sis ni ini. Kalit rin siya kapag sa right side portion sa taxi yun nga. Without apparent reason hindi siya pusil sa mga biktima. King Perez, News 5. Nipahimang no karon ang kapulisan nga magpantay sa mga binik at kwarta, human sila makaskop og tigpalusot dinhi kaganihang kadlawon. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Gireklamo sa magtiayong aransado si Joseph Priano kinsa migamit og kwartang mini-isiplete sa jeep. Ang suspect ni sakay gikan sa GY Square ug pag-abot sa Dal Ramos gitulon niini ang iyang usa ka gatos nga kwarta. Mga tanod sa dapit na mao'y nidakop sa suspect. Tungod sa hitabo, nanganaog na lang ang ubang pasahero tungod sa kahadlok. Yung paglilin ako yung kwarta kay Pikman, di ako gipakita sa akong bana Ako gingan na yung akong bana. Ilisi lang ni og dili pik dong kay basig inyo maning trabaho kay sa ibaw kay pila namin na ilad siya kaduha na. Ikatulo na karon. Mauto nga nang hadlo ka mga pasahero na nga naog kay nangagit man siya mo gidadayon siya sa barangay. Gidala sa Cebu City Police Station to ang suspect ug nakuhaan pa og dugang size meal nga mini nga kwarta. Hinungdan nga nagduda ang kapulisan nga posibleng tigama og mini nga kwarta ang suspect. Apan gihimakag sa suspect nga iya ang mga mini nga kwarta ug miangkon nga igora kuno siyang gisugo. Apan wa siya mutug-an si kinsa ang nagsugo kaniya. Pero dugay na kanin. Tabawa ka? Dili terang ba niyo kung pakita mamman. Ikaw ba ito? Siya mga mo ni, dili kung taga kalamban sa una itong dakpan na cluster. Kung tigulang nila. Makig-alayon ang kapulisan sa Bangko Sentral ng Pilipinas ug iendorso ang maong mga kwarta. Muhimo pasab og dugang pakisusi ang kapulisan batok sa posibleng kauban sa suspect. Na-enumerated sa revised penal code pero ang nasakto siya mura kani sa 168 revised penal code na position with intent to circulate. Ray Pasaporte, News 5. Jail guard sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center gireklamong nanion sa iyang armas samtang 17 anyos nga batanon gitugyan sa iyang amahan sa kapulisan human mamusil ni adtong Biyernes. Ryan Sorote, Sugin Limi. Naglalisod sa Carbon Police Station kining asawa sa jail guard sa CPDRC ug kauban sa reklamante sa pagpanion og armas niya adtong Biyernes sa gabi. Mireklamo si Kim Lakadman nga taga Kabadyangan, Alcantara, Cebu nga gitiunan siya og armas ni Rogelio Fonda usa sa mga jail guard sa CPDRC. Ging naglakaw sila sa ilang kauban sa may Danson Shanko dihan kalit silang gitiunan ni Fonda. Pasangil sa suspect nga diilog ang iyang armas sa batanon dihang nisiwil ang puan ini. Mato sa kapulisan sa Carbon nga ilang naabtan ang duha nga nag-inilugay sa armas nga 38 revolver. Si Fronda may pakita og mission order pag matuod nga legal ang iyang pagda og armas. Ning complete man niya nga gitiunan ni ana niya. Anong gitiunan man? Naagi ra gani mi. Oh, naglalit na sila. Wa ko kibalo. Pataka naagi lang niya gitiunan niya. Sino gyud ang istorya siya? Pag abot na mo kay atang sa kanal para uli sa mo, nag-agi ni siya. Pag agi niyan, ako armas, gamay na ako sudlanlan. Duwan ni sila. Ya, lakaw niya duwa. Pagkatataw do balik, dabitso nga dakop sa ako armas diri. Tumba ko arrested gini siya sa kaso nga threat kay matud pa sa aligasyon sa bukti na biktima, gitiunan man sa una. Kunya, ang aligasyon nga giilugan sig armas tungod naman to sa pagtion.
Gidasa ang amahan nga pulis sa Homicide Section sa Cebu City Police ni adtong Sabado sa kadlawon ang 17 anyos nga batanong lalaki nga giingong maoy ni pusil ni Roniel Serga nga taga Ermita kinsa nakaangkon og upat kaigo sa armas og doon na pagyoy usa nga angol. Nasuta nga ang biktima uban sa iyang barkada nanisko sa Ermita ni atong Valentine's Day. Dihang nahibuwag sa grupo ang biktima, giduol kini sa sospek o gipusil. Dunay karang panagbingkil ang biktima ng sospek nga may hinungdan sa pagpamusil. Nasayran nga ang sospek mo ay giingong gihapak og bato ni Consul Jerry Carillo sa miyaging tuig. The police officer said iyasang ng duty and obligation even though anak na niya iya yung gidala sa Carbon Police Station but then naman tayo witness nga nakakita kung nakasulti nga katugod iyang anak mo yung nagpusil. So mga arrest mo so iyang anak. Ikaw ba si Dixon? At large. Gipahibaw sa hepe sa City Intelligence Branch nga dugay na di ay silang nakadawat og taho bahin sa kalambigitan sa 17 anyos nga si Juan Niño Pugoy sa mga krimen sa Dakbayan uban ang igsuon ining nailhan sa ngan nga tawing. Ginungdaghan na og kaso sa pagpamusil ug pagpanulis diin gitumbok ang duha nga suspek apan mahadlok lang mopasak og kaso ang mga biktima og giingon usa sa mga rason ini mao ang pagkapulis sa amahan og sa lain nilang igsuon. Di man na tuingon siguro na nagina sa ilahang kinaiya or what. Pero, muna yun, sa nakuha na ito information, mga gina sila is magpabuto, involved in robbery, series of robberies, tapos na yung pagpamusil na-mention ko ng ilang mga pangalan. Ryan Sorote, News 5. Giingong notadong tulisan nga naglihok sa Southern Cebu na sikop sa kapulisan sa lungsod sa San Fernando. Gipangita pa ang tulo ka mga kauban niini. Juliet Hainar, Suginlimi. Natakpan ang gila nga usa sa mga notadong tulisan sa lungsod sa San Fernando ni adtong niaging Sabado sa mga sakop sa San Fernando Police. Giila ang dinakpan nga si Angelito Amance, 18 anyos. Samtang gipangita pa ang mga kauban niini nga silang Luis Amance, Barclay Capareda ug usa ka wa pa mailhi. Giingong nanulis ang upat sa usa ka Adrian Abella niadtong Valentine's Day ug dihang dunay mitabang sa biktima namusil sila. Naangol sa pagpamusil silang Steve Abella, Roy Nebrel ug ang barangay tanod nga si Danilo Mualam. Nadakpan si Angelito ni atong Sabado ug nakuha gikan niini ang usa ka snub nose sa pistola, mga bala ug tulo ka cellphone. Giingong iyang grupo may suspect sa sunod-sunod nga pagpanuli sa Southern Cebu. Amodo sa nila ma'am, magpakaroon namin sila nga pasahero. Ilaning parahon or ilang sakyan magpahatod sila sa area sa hilit nga area hindi abot sa hilit nga area ila day nga deklara tulis. Now nagtuo ko nga ubay-ubay nga mga robbery hold up especially in the north from Karkar, Naga, Minganilla and Talisay ang masulbad na to sa pagka-arestar aning mga notadong tulisan. Gimakak ni Angelito ang maong pasangil. Wala na may mo anak ako lang itulo basta kami amo gid ba ko na wala gyud sa hangit. Juliet Hainar, News 5.